Gibase sa aktual nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Kinahanglan gayud nga si Kristo. Kay kagabi ang anghel na mulong kanako nga kini maugayod ang iyang ngalan. Moabot taliwala sa mga Hudeo. Apan sila sa Jerusalem, mopatikig sa ilang mga liog batok kaniya nga siya ilansang sa krus. Tan-awa, miingon ang Ginoong Dios. Kung ang adlaw moabot nga sila motuok kanako, nga ako mao si Kristo, nga ako nakigsaad sa ilang mga amahan nga sila ipahiuli diha sa lawas, dinhi sa yuta ngadto sa mga yuta nga ilang kabilin. Nagtan-aw nga ang atong maluluy-on nga Dios naghatag nato sa daghang kahibalo mahitungod ni ining mga butang. Ato siyang hinumduman ug biyaan ang atong mga sala, ug dili iduko ang atong ulo, kay kita dili sinalikway. Bisan pa ni ana, kita giabog gikan sa yuta nga atong kabilin. Apan gidala kita ngadto sa labaw pa kamaayo nga yuta, kay ang Ginoo naghimo sa dagat nga atong dalan, ug kita ania sa usa ka pulo sa dagat. Lipaya ang inyong kasing-kasing, ug hinumdumi nga kamo gawas nun sa paglihok alang sa inyong kaugalingon, sa pagpili sa walay katapusang kamatayon o sa kinabuhing dayon. Pagkaiguli sa inyong kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Dios ug dili sa kabubuton sa yawa ug sa pagkatawhanon. Ug hinumdumi human kamo mahiuli sa Dios, nga niini lamang ug pinaagi sa grasya sa Dios kamo maluwas. Hinaot nga ang Dios mobanhaw kaninyo gikan sa kamatayon pinaagi sa gahom sa pagkabanhaw, ug usab gikan sa walay katapusang kamatayon pinaagi sa gahom sa pag-ula, nga kabudawaton ngadto sa mahangturong gingharian sa Dios, ug mudayeg kaniya pinaagi sa balaanong grasya. Amen. Amen. Amen.